Good morning ka mga NSP. Matatag sa iyo kay ako ang tuka karon sa kitchen. Kay wa ang among kauban sa balay. Luto na ko. Pamahaw. Kay lasing ko na sa kadlawon. Now na to pagawas ni atong lutoon sa ato sudan karong buntag. Ato nang gitakang atong ginungag ha. Hi ka mga nice people. So ang among sudan karong buntaga mag-scramble egg ko ka mga nice people. Unya ato nang butangan og dahon sa sibuyas. Ang gibutang ang dahon sibuyas. So atong butangan og salt. Ang atong gigamit nga mantika para sa atong scramble egg is canola oil. So karon ka mga nice people no need naman no nga atong palutawon sa mantika ang atong scramble egg. So gamatoy ra jud kaadyo ang atong gibutang nga mantika. Nagluto sa tuog ham no, ako na lang na siyang giusa karon. Diug butang, ako na lang giusa og butang ka mga nice people para dili sayang ang atong kalayo nga mausar na sila og luto. Pero ka mga nice people, ato na siyang giadyo-adyo og tusta kay aron ang mantika dili na siya mo dikit. Kanatong ikaduhang sudan mao ang ham. Pero ang akong gibuhat sa ham ka mga nice people, akong pahiran og kitchen towel. Kay atong ipahiran sa mantika kay dili man lagi matangtang ang mantika kung ato lang ipato no. So ato jud lang pahiran sa kitchen towel ang ham kay para dili na nato makaon. Ano tanawa daghang kaayog mantika ka mga nice people. Din ibutang na diri sa final plate. Ato na lang ibutang din ha kay kami ra man gihapon ay mukaon. So kami ra po'y makakaon na ng mantika no. Masodya po na sa atong tiyan ng mantika. So ato nang tangtangan og mantika para before nato ibutang sa atong final plate. Na ka mga nice people. Naglisod jud ta ka mga nice people no? Kaya ang usa ka kamot nagtrabaho, ang usa naghawid sa cellphone. Nakaayo siya mantikaon ka mga nice people. Oh, look, di na siya kaayo mantikaon ka mga nice people tungod kay apo naman gipindot-pindot sa kitchen towel. Good morning! I'm vlogging this morning, my baby. I'm vlogging, your nanay vlogging. Okay lang? Your nanay vlogging morning pagani nag-vlogging na ang nanay. Wala di tay gatas nga dagko. Naaman dito sa tinitaas. Okay ka mga nice people. Human ako nagluto. Nag-prepare na ta sa atong lamisa no. Naka-prepared na ang mga pagkaon na to sa lamisa. Papaya, importante na i-fruit sa morning. Nya pagkahuman, apple, nya kauban ang cucumber. Unsa imong gi-prepared? Ko disip kape. Okay. Mao din iyang kuan. Gi-prepared. So mao ni iyang everyday hot drinks or coffee drinks every morning ka mga nice people. Kalinlain man ka mga nice people nga flavor ang DXN coffee. Na ay Cordisip, na ay original, na ay 3-in-1. So, ang iyang gipili this morning, Cordisip coffee. Makapaon sa mana ka mga nice people. Makapaon sa mana? Maka-adyo sa lawas. Maka-adyo sa lawas. So, napa ba'y laing daghang benefits na? Secret! Secret. Sige. Abangan lang ang mga Result. mga resulta. So, mauni ka mga nice people, iyang hot drinks nga gi-prepare sa akong bana, ang Cordisip coffee from DXN Company or DXN product. Unsa man ang imong gi-prepared? Gatas gihapon with wa nay coffee. Wala. Ang bangunon ang kinamanghuran akong anak kay wa pa hingbangon. Kay gikatug pa siguro ato ning bangunon kay mamahaw na to. Good morning! Good morning! Mamahaw na ta. Hi! Mamahaw na ta. Sige na. Mamahaw na ta.
Sina kay tuwa na si tatay. Tuwa na si tatay o si kuya. Good morning, my baby. Welcome to my vlog, my anak. Himuta pa man eh. Naglaway-laway pa man siguro ni. Naglaway ka na to. Kumusta? Wa na sipon? Ha? Wa na? Gamay na lamang. O sige, mamahaw na ta kay mula ka ba si kuya karon balik na sa iyang school. Magdungan ta og breakfast. Ha? Mabe pag ka pa ba? Kung mga on amig sugo diri so mag-chika-chika sa meno kung unsa ang among chika-chikahan. Ano sa muli kuya? Tuloy sa buntag. Hindi tayo pwede Friday. Pwede good, pero tanaon sa kay masing lagi na activities. Imo ko di, unsa man, wala kay exam? Oh, no, wala kay assignment? Kompleto na imong assignment? Imong mga kinahanglan buhaton sa eskwelahan? Wala na yung mga kuan? Obligasyones sa wala na kayo angay pag-buhaton sa gihatag nga activity sa imong maestra. Ikaw kuya, kung sa mga ka-exam? Sunod semana. So, last na lang ng exam karong semestera. Ang tanong plano ilang ka summer? Mo, teka o summer class? Hindi. Pero wak man ko'y kuan. Pwede kayo nabihan mga subject. Load ay katanan. Adyo. Kano sa mga awarding sa honor? Ma-honor pa ka? Di naman ko mag-expect kung yun. Si Kude po, wak ko nag-expect na honor po. Nga niguro na di ay ning imong manghod kuya. Guro na. Niguro dyan. Hindi naman sa tayo, wak tayo honor-honor. Ay, mo ko. Ano, hagbong ako kinaka-graduate. Manong nga po na hagbong kinaka-graduate mag-yapon. Makabaksan di ko. Lahi-lahi mo. Ang atong mga anak kaya na mix naman sa atong lugo man. Ang nana sila extra talent. Extra talent, sige. Katawag ako. Nana sila extra talent kaya nag-mix na mag-atong lugo. Kung baga na, kuan na, maadyo ang breeding. Mga bulok man kasama, labi nag-algebra. Ang sila, wala na. Naan na sila capacity nga mo. Kuan ang solving problem. O mag-X and Y. Pero di sa manguyab ha. Di maguyab-uyab tayo. Mga bata pa mo. Kinahanglan mag-tiwas og eskwela. Lamit yun ang nga ay edukasyon nga nahiman. Lamit yun ang nga ay kurso nga mahuman. At unya mo niyo po. Okay ka mga nice people, naanay laing tao diri sa balay. Magbabay namin sa among vlog. Sige, bye-bye na! Bye-bye! See you on my next vlog. Bye-bye!